Manon, what's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Cherry, ginaingon, ang bana nga buotan angay nga mahalon og panggaon. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Dahil Cherry kawan ba kining hibaw baka tunay lalaki nga skrito ni ibog nimo. Hilom da Lorte, una sa kailaing nakita no, bugal-bugala na sa kunin mo no. Tinuon na dahil Mildred. Cherry ko oy, Mildred imong kagaral. Naunsam taon ka Cherry. Di mo ka magtuon ako. Kinsa man ka nga akong tuhuan nga sige ra makag inamaw. Ah, bida sa nimo, grabiya sa nimo Oy, pangitag laing babae nga imong hinanggawan ha. Kay busy ko diring nananom, kakapoy ni mo. Bipahawala lang diha, bi. Takar ko gabi, oy, mamisita ko siya nimo. Unsa? Alas 11 naman las kagabiun. Wa man ginangayog katahuran aron mamisita nako. Mao gid ni Lorte bakakon kaayo. Sige lag binuang. Kabuang mo na gid ni siya ba? Ay, may pagmatug na lang ko. Maayong gabi! Hala, dunay tao. Ayo, maayong gabi! Hala, mara tingali ni ang giingon ni Lorte. Ayo! Kinsa na? Maayong gabi! O lagi nakabati ko, kinsa ka? Ako na lang ablihan. Salamat sa imong pagpangablis pultahan, Anselma. Dali. Dayon pay. Salamat. Naara day tupad sa among bay ang nangayog katahuran. Si Anselma day pamisitahan. Cherry, wato ka karon sa merkado, ano ang pagpamaligya ng imong tanon, no? Ilang unsa pa, oy. Nya na lang katugon pa man ko. Tugon pa man ka nga, sa'yo man tang natuog gabi. Hubot adi, oy. Amo si mama sa'yo natug, pero ako dukay. Kaya nga naman, Naghuwat ko sa giingon ni Lorte nako nga doon ako ni mamisita nako. pastilan ni mong Cherry. Butuo pa ka ng lorte, nga pwerte man ang pagkabutbuto na in taong tawana. Pulos binuang ng yahaw eh. Mo man gani nga gibiyaan na siyang asawa, kay grabe ka hanggaw ng tawana. Oh. Anak, ako'y naluoy ni mo. Ay laglay na sa pagsabot ha. Dawatan lang kamatuoran. Nga swerte na kaayo kag dunay lalaki nga manguyab ni mo o mga asawa ni mo. Kay usara ka kabuktot in taon anak. O... ay, giwak-outan mo ko. Pastilan.
Gisakitan ng tao si Cherry nga sa kong gisulti niya. Nga tinuod man sad. Naka, sakitan sad ko. Nga pailakon lang ka o pasakitan ko sa kalaki. Dili ko gustong muhila ka, Cherry. Sakto si Papa. Wag ito ilalaki nga manguyab na ako tungod kay buktot ko. Ngilad ko pamarog. Dili angay nga kaibkan og lalaki. Daw, anong mamugos man ko kung way laki makagusto na ako. Dili man siguro ko mamatay og sayo kung wa ko'y laki. Aun, oy. Oh, Hala, uy, daghana naman di ang nikatay sa kong mga tanom nga mga utanon. Pero buyag mga tambok ang akong mga utanon. Mang-harvest ko. May na lang ni. Malingaw pa kong panano, makakwarta pa ko. Gamitin akong hagdanan bi aron daghan ang ma-harvest na kong kamunggay, agbati ug paliya. Dara ding hagdan. Hey, mukatkat ako. Hala, uy, taas-taas gid ang pagkatay sa mga paliya og tamatis. Kabuton ako ang tamatis. Kagwapa. Hala, nidahirig ang hagdanan nga akong mataga ko. Ay! Agay! Agay! Pay! Pay, ikaw niya kay agay. Bugata ni mo, Cherry. Agay. Salamat di mo pa ya. Kay kung wa ko ni mo nasaw, hala mo samot ko kabuktot. Hindi ka bugat. Dara, Diya lang ka, sorry. okay na. Ay, nagbarog. Diya talaga. Kalami. Bisag ingon ka ni anak Cherry, no? Pero love mantika. Unsay ngan? Unsa? Dungan magid silang duha. Na nakalitan mi Cherry oy unsa to? Mga sawa ka sa among anak. Pay? Onang? Unya, tingalig, Tingalig unsa pa. biyaan ka lang ni Pai, Cherry. Tungod sa imong kahintang. Dili babag ka na akong iyong pagka-buktot, noy. Nang, mahal na ko si Cherry. Pastilan no. Di ba si Anselma may imong gipamisitahan do? Oo, pero niprangka man sa nakong nang di kuno ako ang lalaki ngayang gusto mamahimong bana kay pobre ko. Pay. Unya, do, Pai, musaad ka ba? Nga dili nimo pasakitan o pailakon ang among anak nga si Cherry? Ha? Pai, congratulations sa inyong duha, Cherry. Pai. Salamat, Papa. Ma. Nagakos na kita, pinatakilid lang. Ay, na-feel po na kong imong pagakos. Kiss ko ni mo, Cherry, ha? Sige, Pay. Kiss Sige ko, na. Usbot pa na. Usbot pa ginaw. Pay. Dagan mo. Pay, Pay. Niluta ini mo na tagtsubi po. Pay, naisaging matikaan ni Anselma o luto na. Mukaon ka, kay magpalit ko. O sige. Anselma, papalit tamig saging. Pay? Nagkuyog lagi mong duha. Kumusta mang bagong minyo, Cherry? Pay? Okay kayo, Anselma. Mao ba? Ay, nakasakay na gid kag tsubibo. Oy, ninduta. Nakasakay. Nagigay ko nindot magani pirming sakyan. Nalingaw ka, Pay. Ay, lingaw kayo. Kada gabi gani ko mo sakay. Choy. At tumapalit sila ang saging, oy. Ala? Nanagtagihan niya kung saging. Uy, kakalit ko eh. Kisa may nagpa-reserve. Ay, nalagpangutan na, Cherry. Pawa namang duha sa kong tubangan, oy. Pamahawa mo, be? Ala, kalain. Dali na, Cherry. Mamauli ng tagduha kay magtsubibo tang duha. Tanapay. Arin sa amin ang silma, magtsubibo niya. Pamahawa na mo. Magtsubibo Yung ato niya mo, nagbukal nga mantika na. Mo, inyo. Tre!
Nagselos day si Anselma kay nagdahuman siya nga sa pakasla ni Pai. Mauto nga nagbugal-bugal na lang siya. O gitubag pud siya ni Pai nga nindot sakyan ang tsubibo. Unya kada gabi isad ming magtsubibo. Mga katong kasama ang kaagi ni Chire, dinining tulumanon. What's the style? Magchubibo style? Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera, dalit sa RMN Drama.